type nga libro. Stroman fallacy, Mr. Moderator, according to debate fallacies. Stroman fallacy lagi na misrepresenting someone's argument to make it easier to attack. Ruling nga dili na siya Stroman fallacy, by the way. Kaya di na fallacy. Tanawa, Mr. Moderator. Okay, di na fallacy, di na Stroman. Stroman. Di pangutana. Teka, masibati ka o fallacy? A few moments later. Pinadayag Unjis, adlong Domingo, igpapahulay sa mga Kristiyanos, sumala sa Biblia o mga referensya. Supakon sa atong gwapong amigo, Brad Raul Chavez. Sa syllogism mga kaigsunan, syllogism. Init na, oh. Kung maka-premise ganita, no? Kung maka-present gitawag og premise, usa or duha, kung kini ka premise, itawag siya logical. Ang conclusion ini, mga kaigsunan, katuuhan yun kayo kay logical man siya. First premise na ko. Ang Revelation 1:10 mga kaigsunan, naghisgot siya adlaw sa Ginoo. Adlaw sa Ginoo. No? O kaning adlaw sa Ginoo, kitawag kinig Domingo. Kay ni ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. No? Mao kini ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa Living Bible 16:1-2. Adlaw Domingo na gitawag siya Lord's Day. Lord's Day, adlaw Domingo. Sigang premise. Kung ang mga Kristiyanos human mabanhang atong Ginoong Hesukristo, nagkatapok sila niining adlaw karon sa pagsimba, sa pagpahulay, sumala sa atong mabasa sa Biblia. Una na kong basahon as evidence ang Expanded Bible. Sumala sa Expanded Bible, pinadayag chapter 1 verse 10. On the Lord's Day, a reference to the first day of the week, Sunday, when Christian nagkakita-kita sila, nagkatapok aron sa pagsimba. Unya, sumala po nining libro sa atong mga igsuon nga mga Seventh Adventist, usa ka sulod sa gitawag og simbahan, sa gitawag og eskwelahan nila nga review and gitawag og simbahan nila nga gitawag og eskwelahan nila nga Review and Herald Luma Linda University, Samuel Bakyuki. Matod pa ni Samuel Bakyuki sa gitawag og page 118. Matod pa niya din. There are, matod pa niya, 90, sorry, yun niya. They will know, matod pa ni Samuel Bakyuki, tulad dyan sa Seventh Adventist. They will know the New Testament passage generally are cited as evidence for Sunday observance in the apostolic times. So sani ang Sunday observance nga matod pa sa tulad dyan sa Seventh Adventist na si Samuel Bakyuki. Matod pa dunay tulo ka imila ng mga bersikulo sa Biblia sa pagpamatuod, sa pagbantay sa mga unang apostoles, sa mga Kristiyano sa adlaw Domingo ingon nga pagsimba. Gikot dinhi ang Revelation 1:10. Revelation 1:10. So ato naman nabasa, Expanded Bible ang Revelation 1:10, adlaw Domingo. Biblia Protestante, pulong sa Dios. Matod pa din atong basahon. Sumala ni mga Biblia sa Protestante. Ingon siya din sa Espiritu, sa adlaw sa Domingo, igaman ako sa Espiritu Santo ug nadunggan ko ang makosog at tingog nga nagtrompeta dapit sa akong likod. So adlaw Domingo gyud ang translation nga atong nabasa sa Biblia. Unya, ang conclusion nato ay mga kaigsunan, kining atong pagpamatuod sa Biblia giliguni sa mga libro sa atong mga igsuon pinalangga mga Sabadista, mga Seventh Adventist. Unahon nato mga kaigsunan kining gitawag og libro sa Ebanghelyo sa Patmos. Ining libro ang author niini si Pauline, usa ka theological expert, usa ka professor sa ila gyapong Luma Linda University nga eskwelahan. Ug batok pa ining libro mga kaigsunan atong basahon, ang libro nila nagkanayon, no? Atong tan-awon ang ilang libro. Batok pa din sa ilang
Ingon din page 81. Adlaw sa Ginoo sa dihang si Juan sa Patmos nakakita og panan-awon, adlaw kadto nga igpapahulay sa unang siglo. Ang mga Kristiyanos naghubad kining adlaw nga adlaw Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa akong Ginoo. Gikot niya ang pinadayag Eulogies close and open parenthesis. So ang atong tema, duha pa lang ka evidence. Ang logic na to nini, klaro na sa conclusion na ang adlaw Domingo, pinadayag Eulogies ang adlaw sa Domingo, gipahulayan sa mga Kristiyanos. O sa may kaingon, sa ilang gitawag o eskwela sabatika. Ako makikita ng ikan kong 70 Adventist, manadaghan kong libro sa 70 Adventist. O sa may kaingon, aning eskwela sabatika, giya sa pagtuon sa Biblia, eskwela sabatika. Page 140. Atong basahon mga kaigsunan. Sige nga masurang libro. Ingon sa dinhi. Apan ang punto mao nga kini nga sugilanon sagad gisgutan ingon nga ebidensya nga sa panahon ni Pablo bisan sa Hintel nga mga iglesia nag-usap na sa igpapahulay ngadto sa Domingo ingon nga usa ka adlaw sa pagsimba. So, gilig-on sa basahon sa itong mga pinangga na ang adlaw sa Ginoo sa pinadayag Eulogies adlaw Domingo giusab sa mga apostoles, Apostol Pablo ug laing mga early church. Gani ang William Tyndale nga Biblia. Ano sir kung mabasa sa William Tyndale nga Biblia mga kaigsunan? Basahon na nato ang Seventh Adventist fundamental belief sa ato mga igsuong Seventh Adventist. Matod sa ilang belief. Yun din page 8. We have written this book conscious of our indebtedness to the rich biblical truths we have received from the Christian Church of history. Nindot kayo. Nga naa sila nadawat nga kasaysayan sa mga unang Kristiyanos sa simbahan. We acknowledge the double line of witness. So dahil mga i-acknowledge nila ng mga saksi, matutpa. Such as Wycliffe, Huss, Luther, Tyndale. So usa sa mga witness sa Seventh Adventist Church, mao si Tyndale. Kung sabi kayo ni William Tyndale matigsunan sa iyang Biblia. Atong tan-awon ang Mateo kapitulo 28 bersikulo 1. Atong basahon mga kaigsunan. Mateo kapitulo 28 bersikulo 1. William Tyndale, matod pa niya. The Sabbath day at even which dwell the morrow after the Sabbath. So duha, naghisgot og duha ka Sabbath. Mary Magdalene and other Mary come to see the sculpture. So ang usa dinhi ka Sabbath sa mga Kristiyanos mao ang Domingo. O kung sa maning ipapahulay nga Domingo sa pinadayag Eulogies ato gihapon patubagon sa Tyndale kay ila man recognize as early fathers sa Protestant Church. Sumala pa din sa pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10. Atong tan-awon mga kaigsunan pinadayag. Ingon din atong basahon chapter 1. Atong tan-awon. Yun Little of John. I was in the Spirit on Sunday. Sumagot pa si John na siya sa Espiritu sa Ginoo sa adlaw Domingo. Ug unsa man ang adlaw Domingo mga kaigsunan? Giya sa pagtuon sa Biblia sa mga Seventh Adventist gihapon. Sumala pa din ang igpapahulay ingon ko sagrado sa pagbantay ni Juan dito sa Patmos. Unsa daw ang gibantayan ni Juan sa Patmos? Igpapahulay. Matod pa rin adlaw sa Ginoo sa pinadayag Eulogies mao ang Domingo ug unang adlaw sa semana. Palakpakan nato ang Ginoo mga kaigsunan. So ang adlaw dahil sa Ginoo sa pinadayag Eulogies mao ang Domingo unang adlaw sa semana. Unya, agi pagsuporta sa ako ang gitawag og kining gitawag og reference sa
Gitawag og buhat sa mga apostoles, Acts of the Apostles. Diara. Sumala din yung buhat sa mga apostoles na sinulat ni Ellen G. White, page 400, ato tanawon. Ingon siya din page 495, ingon siya, adlaw ngadto sa ipapahulay ang Ginoo sa himaya ni Tungha ngadto sa hinidlan nga apostol. Adlaw di ay nga ipapahulay ang sa si Juan na nakakita sa pananawon sa Patmos. Adlaw di ito nga ipapahulay. Nga matod pa din adlaw nga ipapahulay gibalaan, gibantayan ni Juan didto sa Patmos. Unya unsa man ni si Juan? Kristiyanos ni. Unsa ning adlaw ang adlaw ipapahulay nga gibantayan ni Juan didto sa Patmos? Sumala pa mga kaigsunan sa Latin nga Biblia, Spanish nga Biblia, Biblia di Novena, Biblia di Navarra. Matod pa din sa mga Biblia, Biblia di Navarra, pinadayag Uno Diyos. Matod din ingon siya din mga pinangga. Ingon siya. Kain e taxis on Domingo, why idotras kimiunagan vos, kumuuna trompita, qui disiya. So, sa daling adlaw, adlaw Domingo. Ano ba siya maingon na itong kaadlaw abugos mo ng mga Biblia? Ato na lang kuralandaan. Maabot mong ginagaya, bugos. Mamay nagkasagaran ng argumento sa itong mga pinangga. Kuralan ato daan. Kumuingon na atong kaadlaw nga kining Biblia nga atong gigamit ng mga bugos karon. Iyaha unang debatihon ang ilang pamantalaan. Ministry Magazine International Journal for Pastors. Ingon sa ilang magazine mga kaigsunan. Ingon sila. It is easy to see, therefore, that in Revelation 1:10, in Greek, the adjective form of the same word is used to describe the day, matod pa, on which John was in the Spirit, matod pa. The Spanish, matod pa, the Spanish and Italian had followed the same role and given an accurate translation. Accurate translation. Na ba yun magbugos? Kinahanglan ka rin balik o eskwela ng mga pastors sa mga Seventh-day Adventists. Accurate translation. Accurate translation. O sumala pa ni Samuel Bakyuki. O sa malang adlang Domingo. Sumala pa ni Samuel Bakyuki mga pinangga. Ingat din we are ready to conclude that in the earliest period of Christian history, the only kind of Sunday Lord's Day, matod pa, observed by the Christian community was indeed an annual one, and that the weekly Sunday celebration somehow from the annual one. Matod pa ni Samuel Bakyuki. Yaba, unsa may source ni Samuel Bakyuki? Sumala ni Samuel Bakyuki. Ignatius was writing constitute our major source. Kinsa man si Ignatius? Siya ang tinudluan nga gibinlan nga apostolis ni Kristo. Siya ang barkada ni Polycarp. Unya diri ni kuha si Samuel Bakyuki source matod pa din matod pa sa iyang gitawag epistle of admission. For if we are still practicing Judaism, we admit matod pa that we have not received God's favor from the more divine prophets live according to Jesus Christ. Matod pa, we live in ancient ways and we tell a new hope no longer sabbatizing but living according to the Lord's life or Lord's day, Sunday. Tiligo na. Yamatod pa nining ng libro, si Apostol Pablo nakakaplag sa adlaw Domingo nga ipapahulay gisuportaran mga kaigsunan sa Esquilas Vatican. Daghang salamat ug may hapon atong tanan dalay ko Dios. Okay, so moto, Bro Stalwart, nagpabarog 15 minutes. Sundan niyo 15 minutes cross-examination sa negative, Ralph Chavez sa SDA, negative. Siya man pumunta ng 15 minutes. Now remember the rules, by the way, debaters, basta na may kaning objection, direct lang sa moderator ay mong pagstorya. Nagyang yun ako nga kung diliin yung tay, ibutang ka microphone para dili mo makuan. Matintal istorya, okay?
Sige. Pangutan na, ibutang microphone dayon tabagon niya. Kami lang matanaw kung categorical ba o dili. Ayun na mo objection, nakita na mo. Duha man mi. So kami na lang, basta dili mo, basta mulapas sa rules, kami na bahala ni. Okay, para madali taon niya, dito ba? So 15 minutes, niya lang, wapa. 15 minutes para sa cross-examination. Okay, ready na? Okay. So, daghan kayong salamat, Mr. Moderator, ug maayong hapon sa tanan, ug may hapon nimo bro Stalwart. Ang tema, pamatutan mo, i-address nimo sa pinadayag uno Jis Domingo, at the same time, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Ang pangutana, kanibang Domingo sa pinadayag uno Jis, sumala sa imong tema. Mao ba ning gisgutan sa inyong libro nga dili mabasa sa Biblia nga balaanon, mauni o dili, kategorikal? Okay, tubag. Objection, Mr. Moderator, objection. Dili man kategorikal. Ni object ko, kay nagkanga man siya lang pero di ko bitaw ta. Sapaw lang ka. Patawa ka nila yun. Ang pangutana mao ni. Moderator's time. So that's kuanong side comment na. So next time ato nang kuano na sa warning. So wala na siya gi-allow na side comment. Ito nga sa panay mga kuan diha wala na relevant sa ato ang debate. Nyara, wait sa moderator's time pa rin. So nasabot na ganina nga ay kuan ng moderator kami duha. So karon wa pa man sa katubag. Kuan na sa katubag kung makita ba natong categorical ba o dili. So karon ingon man siya nihabol siya nga rephrase. So, i-rephrase ba nimo or imo lang balikon nimo pangutana? Ikaw bahala kay iya. Akong balikon ako. Ibalik niya, sige, ikaw na. Okay, unang pangutana bro Stalwart, nadungogid sa mga tao. Nga matud mo ang pinadayag uno Jis Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. Pangutana, kanibang Domingo sa pinadayag uno Jis? Mao man ay imong tema. Mao ba na nga igpapahulay? Mao ba na nga Domingo ang giisgutan sa inyong libro nga dili mabasa nga balaanon? Mauna o dili kategori? Moderator, before I answer the question, point of order, pwede ba natong mahibawan ang title sa libro? Kay sa lagda sa debate, kinahanglan kung mag-present ka, ihatag ang mga dito. Okay, objection, Mr. Moderator. Counter objection. So, ang akong pangutana, naka-premise ko daan, na mao ba na nga adlaw ipapahulay matod pa niya Domingo, ang giisgutan sa ilang libro na dili mabasa nga balaanon, mauna o dili, kategorikal. Okay, ay sustain na to na ikuha ng libro ha. Butangi o kani Sa ato pa, wala siya kibawa ng Yara. libro. Okay, Bangko na sa niya. okay, ingani ni siya. Daghan man kag libro niya actually na siya gi-present. Objection ko, Mr. Moderator. Niya man objection no ni ruling. So, objection ko. Sa imong premise kay libro man hisguti unsang libro ha. Okay. Kung ilaha pa kitang libro kay di na nato bago no, hindi na ilang libro so. Ilang libro, ikuha ng title ng sa libro ha. Simple naman na para makuha na to, maklaro na to sa mga nangutana. Sige, ibalik ang premise ang pangutana. Ibalik ang pangutana and then kanang i-cite ang sa libro ha. Okay. Balik ko na ko pangutana. Ang imong tema bro Stalwart, matod mo ang pinadayag uno Jis Domingo at the same time adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. O ay kami na unang sigunggong diha. Karon ang pangutana mauni. Kanibang Domingo sa pinadayag uno Jis sumala sa imong tema, mao ba ni nga Domingo ang giisgutan sa inyong libro? Nga dili mabasa nga balaanon. Libro ha ba? Basta ang libro ha. Anyara mo, check ka di. Mr. Moderator mo, Chico. Kaya nga itong kaatbang, wala siya nagsunod sa rule of debate. Na ako'y gidala nga art and argumentation and debate. Eh para maklaro sa mga naminaw, formal man niya itong debate ka ha. Sumala sa chapter 6, paragraph 7 sa art and argumentation and debate by Africa. The sources of evidence, matod pa din the negative side, matod pa din shall, matod pa din the negative side must be borne in mind at everything reduced into writing and document to present the documents like books, magazine, pamphlets, and regarded personal testimony. So, nangita itong pangalan sa libro para mabawaan sa tao, hindi ning lipat-lipat. Ayala. Okay ra. Kaning kato kay mo magibalik ang kuan bro. Nyara. Wala ayon na kuan ako. Ingani ni siya. Pagingon yung pangutana libro nga i-cite lang ang answer. Okay? So pagtubag na ni objection siya na sige ba sa art. By the way, this is an art, dili ni siya rules. Naman tay rules. Kani siya unsa giyahan ta unsa pagdebate, dili ni siya para naman tay rules. So ang rules nato mo atong sundon. Sakto ra gyapon siya nga. Again, ipabalik lagi nimo ba? Pagingon nimo.
mao baning Domingo ha magiingon sa inyong libro nga The Faith of Our Fathers. Ano ba pagpangutana? Sakto na 'yung pangutana. I-cite lang kay kinahanglan man siya madunggan unsang libro ha. Counter ko Mr. Moderator para clarify nimo. Unsay counter? Okay, ang akong counter mauni. Dili nako sala ug wala siya kibaw-aning libro ha. Dili mo. Dili na nako sala. Ang counter objection man eh. Sabas. Sala niya kay wala siya kibaw sa ilang libro. Okay. Sige. Sala na niya. I understand ang imong objection pero ikaw may nangutana. So wa matingin nga unsa mang libro ha, wa mo gatimag unsa libro ha. Since ikaw nangutana, tubagon niya na kinahanglan i-cite unsay ba? Okay, sunod pangutana. Dili, balik kay pangutana tubagon niya. Balik ko na ko pangutana. I-cite lang ang title sa libro nga imong gigamitan. Mora na. Sumala sa inyong libro. Nga The Faith of Our Fathers, nato pa dinhi, page 34. Di basa, hilom na niya. Hilom lang. Nagingon dire nga dili mabasa sa Biblia gikan sa Henesis ngadtos pinadayag ang Domingo balaanon. Mao ba ni nga Domingo ang nasi mong tima o dili kategorikal? Okay. Dato ba? Mala, salamat kayo ba? Ay objection sa Tubag ko. Mr. Moderator, sa pawan man ko niya. ang amon, ang rule ng moderator, Napa man kay syllogism? Nakasabot pa kag syllogism? ang yawang yan ito. Dapat anoon? Nakasabot pa kag syllogism? Kategorikal lagi. okay, para wala yung objection, basta wala yung objection bro, yes or no, kay yes or no man, yes or no lang, halag may Balik ko na ko ang pangutana. sige, okay lang, tabag na, kung ano to. Ang simple lang may yung pangutan na good, madugay na ng balikon. Kabalo na sa question. Ang iya hawasan nito bag Bridson, pasalamat mo siya. Una na to, yes or no. Dayon, explain ka. Kanya rin pasalamat, i-appeal mo tubag. Pero yes or no taon na, makita ni mga policy siya, hindi mo tubagon, pero kung answerable ba yes or no sa ka. Then explain ka, bahala na. Sige, mga na itong pangutan na, kung gusto ka ma-request, balikon niya, pero nakuha naman niyo siguro. Mga na ba itong Domingo ha, iisgutan sa Faith of the Fathers, mga na ito, mga ba niyo, dili, yes or no. Kaya, dili. Kaya, no. Nga naman. Kaya ang gisanctify sa simbahan nga Katoliko nga gitukod ni Kristo mao ang adlawng Domingo. Ang pagsulat sa Faith of Our Fathers, memorize mo na ako. You may read the Revelation from Genesis to, you may read in the Bible from Genesis to, memorize na ako. Ang gipasabot diha sa Faith of Our Fathers, kadtong gitawag o mga igpapahulay sa manang igpapahulay sa inyong gigamit ng mga igpapahulay. Hindi man mao ang sa Kristiyanos. Kristiyanos gud na unya isa pa ang author sa maong libro wala gyud nagsabadista. Kung nagsabadista pa ang maong author sa libro, di nako mobalhin pagkatoliko, Brother Ralph Chavez. Okay? Sunod. Kaya nakapost ang oras. So, we have 12 minutes and 7 seconds. Nakapost to kay objection na ito kanina. So, ipadayon na yun 12 minutes, 7 seconds sa 15 minutes. Okay, Next question. Sunod pangutana, matod niya, dili ni mao nga Domingo ang gisulti sa ilahang libro kanang Domingo nga nasi ang tema. Sunod pangutana, pila man day ka Domingo ang usa ka semana? Pila ka Domingo ang usa ka semana? Ari, balik ko na ko sa moderator. Balik ko na ko. Miingon ka nga kaning Domingo nga gisulti diri nga dili mabasa nga balaanon kanang Domingos imong tema dili limao pila man di ay ka Domingo ang usa ka semana. Og butan-aw kas kalendaryo usa ra na ka Domingo. Usa ra na ka Domingo. Pero kanang Domingo na gigamit na sa author sa mao nga libro tungod kay naaman karoy gitawag og dynamic equivalence nga Biblia. Ang pag-ingon nga dili makita ang gitawag nga mao nga pangalan gipasabot niya dito sa formal correspondence sa Biblia. Kinahanglan makaibaw ana. Kay kung wa ka kahibalo, lagi ko to. Wala nga gigamit ko og dynamic correspondence nga Biblia. Unsa man ang dynamic correspondence? I-search ana. Sunod pa ta. Okay, objection ko Mr. Moderator. Ano namang oras sa objection? Ayo panugo na ko search ana ni. Panahon sa akong presentation. Teka. Ana ni. Sabasa. Objection man ganang. Okay. So ayaw mo ba istorya? Search ayo. Panahon sa pangutana na ako. Paano ko sugwag pa-search na pangutana ni. Nyara bro, madugay na ni. So sa usa ta. Okay. So nyara, nakapost ang oras.
So kato siya tubag to ni apil to siya tubag. So ayaw na to mga inana mag-share siya ni ana apil to tubag niya. Basta dili siya kaning ad hominem ba. So apil man to siya tubag. Ayaw na to ginuta. Pero when object ka diretso na lang karon, object man kano. Ug istorya na siya, ayon istorya. So tagad mo ka warning mo duha. Tagsa mo. Ayaw mo pag istorya kay mga kwanta. Warning mo duha ikatulo, roll me either manusa mo oras sa minuto sa inyong unya kung magpadayon mo 3 warnings. So one warning pa mo duha kay istorya mo. Sige, objection. Okay, sunod pangutana na lang. Sunod na lang pangutana. Okay, go ahead. Sunod pangutana, matod mo kanang Domingo sa imong tema, dili na mao nga Domingo ang giisgutan sa inyong libro nga dili mabasa nga balaanon. Pangutana, namakak ba si Cardinal Gibbons pagsulti niya nga ang Domingo dili mabasa nga balaanon? Namakak o wala? Kategorikal. Wala siya namakak. Ikaw ang namakak. Wa namakak si Cardinal Gibbons. Kaya gipasabot niya kung mogamit ka diha o formal correspondence. So ikaw ang namakak. Kaya diya na ka sa usa. Doon na may duha ka translation sa Biblia. Formal correspondence o dynamic equivalence. So nabasa na to sa dynamic equivalence. Ang imong panahon karon ang pagsupak na dili Domingo. Nga naman, para makatabla ka. Nakabasa na ko. Di na pabilin ko nga mudaog. Ang imo nang supakon nga napo kay Biblia nga nagingon di Arab Stalwart. Dili man ni Domingo. Oh, makatabla ka kung makabasa ka. Pero di gani ka kabasa. Daog yung ko ani malipayon may mangulig Mindanao. Oh. Okay, sunod pangutana. Matod mo wala mamakak si Gibbons pagsulti nga ang Domingo dili mabasa nga balaanon. Kay wala man siya namakak, nagsulti ni sa tinuod. Kategorikal. Panay pangutana na Ayaw. Tubag mo. Ako ang panahon ang pagtubag. Ayaw. Wala siya yes or no. Nagsulti ng tinuod. Dili ang kategorikal ha. Again, wala may ikuan, diba? Ingon ka nga nagsulti ba si Rod? Objection to Mr. Moderator. Katawa mo siya. Lagi. Dapat tama na sa role. Pagkatapos ka kategorikal, tubag ka kategorikal. Lagi, ang imong kuan is objection ka kay ang imong pangutana walay yes or no, diba? Walay kuananan. Okay. So i-refrain lang ang kuan. Again, dito lang ta answer. So refrain. Ako balik ko ng pangutana. Refrain na lang tong katawa kay di sila na. Okay. Okay, ako balik ko ng pangutana. Mato niya wala mamakak si Gibbons sa pagsulti nga ang Domingo dili mabasa nga balaanon. Kay wala man di ay mamakak, nagsulti di ay tinuod. Kategorikal. Nagsulti og tinuod o wala? Okay. Si Cardinal Gibbons nagsulti tinuod. Nagsulti tinuod gani. Nagso ka. Ikaw ra may wala nagsulti dili tinuod. Nga naman, si Cardinal Gibbons sa libro pa lang The Faith of Our Fathers. Kinsa man nga mga fathers? Sumala sa inyong libro sa Patmos. Si Juan, matod ba? Adlaw sa Ginoo sa diyang si Juan. Si Juan fathers na sa church bro. Si Juan sa Patmos nakakita og pananawon. Adlaw kadto nga ipapahulay sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad dining adlaw ang adlawng Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Dili mo laban wa pagkabaman. Ay sa pagkabaman. Dili mo laban ang faith of our fathers nimo. Kay si Juan mao ang fathers. Si Juan mao ang fathers. So dili na mo laban nimo bro. Okay, sunod pangutana. Matod mo nagsulti si Gibbons og tinuod. Kay nagsulti man og tinuod, unsa may giisgutan ni Gibbons dinhi? Mabasa ang Domingo nga balaanon o dili mabasa nga balaanon? Kategorikal. Okay, di mo to ba kategorikal? Ay, kategorikal ha? Ay, ang kategorikal tubuan ka mo, yes or no? Oh, wala kategorikal yan po tanang tubag na ko. So, Mr. Moderator, bisan pag wala yes or no, as long as dunay kapilian. Positive o negative? Positive o negative, Mr. Moderator? Akong pangutana mauni. Naunsa naman akong katbang. Manungkag Cebu niya. Mauray dala ni mo nga komento. Okay. Teka. Side comment na sana. Sunod pangutana. Balik ko na ko. Nyara. Dua ka warning side comments na sad. So dili lagi na nga na. No, lisod kayo na mag side comments ta. Walay labot sa debate ng side comments yung sound. So mo ni karon objection siya kay na bro naa siya gipilian again. Tagang kay pagpapilian. Yes or no ba na mabasa ba or dili ipapili na actually dili na kategorikal ang kuan na is gitagaan ka og multiple choice ba. Sige. So you have to choose one na lang. Ngani. Kay naman ko'y fallacy na kung ghost dilemma siya, so either answer ma-trap man ka. So kung dili false dilemma, tubagon mo. So unahon lang to nimo tubag ha. Kay aron dili siya mo object. Kay ang objection wa mo gud ka pili. Na
Naman siya gipili. Ang sa tayo papilian, go ahead. Okay, balik ko na ko kapag na. Dili, Nagingon man ka, nga si Cardinal Gibbons nagsulti og tinuod. Yeah. Kay nagsulti man siya og tinuod, unsa may iyang gisulti nga tinuod? Mabasa sa Biblia. Sa Biblia. Ang Domingo balaanon o dili mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon. Unsa may iyang gisulti? So the question is, mabasa ba ang Domingo balaanon o dili mabasa? Mabasa ba o dili? Magjaway, mabasa o dili daw. According to Gibbons, ano? Sige, tubag una din explain na. 1 minute. Mabasa sa Biblia nga ang Domingo, mabasa sa Biblia sa formal correspondent nga ang Domingo, wa magid kakabasa. Objection, Mr. Moderator. Ito ba mabasa ha? Objection. Sige, mag-objection. Objection lagi. Ang sa objection. Naangat ay rules. Ang subjection. Dili ko nangutana. Kay niingon man siya kani nga libro si Gibbons wala mamaka. Okay. Actually, invalid imong objection kay pag-ingon imong categorical nitubag na siya. So katong iyang tubag bro, party na to siya tubag, bahala na siya to. Wala man kay problema kay human naman siya, categorical naman. Ingon man siya mabasa. Imong panguntahan na mabasa o dili, ingon siya mabasa. Apil na to iyang tubag. Inya na lang to kuana kay wala siya rules nga nasupak, matubag man niya. Kapoy kay nang mag-objection ta nga dili ko ang objection. Dito sa tubag kay maputol man. So I will give him another 1 minute kay itubag siya imong iputol. So tubag ag 1 minute bro kay nakatubag naman kas kuan. Sige, gihatag na bro. Next question. Balikon ako ang pangutana Mr. Moderator. Go ahead. Ngano man, miingon ka nga si Cardinal Gibbons sa pagsulti ani, nagsulti og tinuod, wala mamakak. Ang ako pangutana, unsa may iyang gisulti nga tinuod nga wala siya mamakak? Mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon o dili mabasa sa Biblia nga ang Domingo balaanon? Okay. Mabasa sa Biblia nga ang Domingo balaanon sa dynamic correspondence sa Biblia. Ang masuporta kay Cardinal Gibbons ang formal equivalent nga version sa Biblia. Duha man na translation. Duha man na translation ang Biblia, dynamic equivalence o formal correspondence. Ang dynamic equivalence mao ang gigamit ni Cardinal Gibbons, tinuod. Ang formal correspondence mao ang mabasa sa Biblia nga litra por litra Domingo adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos, tinuod po. Sunod po ta. Okay. Sa pagsulti ni Cardinal Gibbons nga dili mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon, imong uyunan, imong supakon. Uyon ko sa kang Cardinal Gibbons nga formal correspondence ang ipasabot. Supa ko sa imuhang giingon kaya ang imong pagsabot wa nimo gagsa ang dynamic equivalence nga translation sa Biblia. Ay, wa pa ko mahuman ayaw sa. Ayaw pa kaulawi mga amigo nga nisulong di ay sa pawi. Wa pa ko mahuman. Kaya naman. Gani giligyon sa inyong magazine na ang gitawag o translation sa Biblia nga pinadayag Ologis ang Domingo. Gilig ko na sa inyong magazine. Ato basahon. Ingon sa dede. Napamagpay oras. Ayaw pagdali. Ingon sa dede. It is easy to see therefore that in the revision wanted in Greek, the adjective form of the same word, it used to describe the day on which stand in the Spirit. The Spanish, Italian, and followed the same role and given an accurate translation. Sunod pangutana, kay ni uyo naman ka nga si Cardinal Gibbons wala magsulti og bagak matud pa dinhi sa mao nga libro Signs of the Times na imprimatur na Nihil Obstat sa page 106 ingon dire Constantine made Sunday a holiday of rest and worship. Bakak ni o tinuod? Objection, Mr. Militar. Ay, sa object ko, ako ang katungod. Nine sign of times of Seventh Adventist. Tanaw na ito imprimatur sa. Tanaw na ito imprimatur. Para di magkasugat. Sige. Okay. Ato. Ako lagi klaro. Kaya mas gamit na serving dokumento. Palungo ko sa balista kung tugikan. Ospa Pamana. Karon, nagingon ang inyong libro, may uyo naman ka nga ang gisulti ni Cardinal Gibbons sa totoo. May uyo naman ka. Karon, mato pa rin Constantine also built churches and made Sunday a holiday of worship. Sakto ni o baka? Okay. Pero sakto. Ako to magsakto.
sakto na. Kaya mo na libro. I-declare niya ni Constantine na siya lang ang nagtawag notaryo, kumbaga, nag-formalize sa mga Kristiyanos na banaanon yun. Kaya namin mga pagano na nakabibay sa Kristiyan. Kanto mga pagano na nakabibay sa Kristiyan, kinahanglan, ipabalaan ang Domingo. I-asan yung libro. Adventist Heritage Library. O sa gingon, Constantine's Law did not sit up Sunday as the Sabbath. Ayaw kong balaan ang libro sa sunod. Sunod pangutana, matod mo sakto unsa may imong nadungog karon nga sakto na ito. Sakto nga ang si Constantine declare sa mga pagano ka Aruba, pagano man lang nato nakanbay sa Kristiyan. Sakto siya nga gipahibalo niya ang iyang mga tao, mga community sa Aruba nga balaanan ninyo kay Sabbath day, gibalaanan ni sa mga unang amahan sa simbahan. Church father nagbalaan ani. Kinsa nagbalaan si Juan. Asa gibalaan sa Patmos. O sa giingon sa libro, gibalaan sa unang mga Kristiyanos ang Domingo sa pinadayag ulogis. Susakto, di na mula pa ni mo, dili mula pa ni mula mo libro. Okay, sorry po. Kanya before ka mangutana bro, 1 minute 34 seconds. So one question na lang ni kay ikaw 1 minute siya. So di na kaigo. So usa ka pangutana na lang and then let's go. Sige, next question. Okay, sunod pangutana, matod mo sakto ako mo'y nasayop. Sunod pangutana, sumala sa inyong libro, The Faith of Our Fathers, na inihil Ubdat, na inihil Ubstat, na apoy imprimatur. Matod dire, nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Sakto ni o baka? Okay. Wala na tingog. Hello. Ubat, sayo pang pagsabot, sakto ang libro. Sakto mo na ang libro. No? Dili naman kinahanglan na i-change. Yan naman, ang sa Kristiyanos, Sunday man. O niya ang sa mga Hudiyo, Sabado. Kaya ni-appeal naman sila sa Sabado sa mga Hudiyo. Ang Biblia. O sa gingon, Lucas 4:16. Padaan na ito ha? Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Ingon dire. Last kapitan eh. Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Dia. Natubag naman lang ako ni moderator. Last naman eh. Ingon dire. Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Diyos. Kakinsang Sabado para sa mga Diyos. Kakinsang Domingo para sa Kristiyano. Kinsa na pamatod, buha ka tilugjan sa Seventh Adventist. Kinsa na tilugjan, Samuel Bakyoke o si Pauline. Kinsa pa? Si Apostol Juan. Sumala sa gitawag o Biblia. Kinsa pa yun? Sumala sa ilang Seventh Adventist fundamental belief. Girecognize nila sa Tyndale. Pero siya wala recognize sa Tyndale. No? Okay na, okay. Alright, so pagka na to, first part, kami second part na day, cross-examination. This time, 15 minutes sa atong negative presentation. Iyahang gubon ang presentation sa affirmative. Go ahead. 15 minutes. So, sa makausa, mayong hapon, mga higala, may hapon. Naluoy ko nga nagkatawa sa akong makaakbang. Ilimiro palang arangkada sa akong pangutana, ang akong kaakbang, murag natukan. Nga naman, tanawan ninyo ha, ang iyang tema, gi-address niya nga ang pinadayag uno Diyes, adlaw ang pamahulay sa mga Kristiyano. At the same time, gibutangan niya nga ang pinadayag uno Diyes, Domingo. Karon, iyang libro ay nakaungot niya. Ang ilang libro, palit mo ani, oy. Aron di mo luoy pa panahos ni bate nga, unsam lang libro ha, i-address ang maong libro. Pwedeng luoyan, libro nila wa kay balo. Karon, sumala pa sa ilang libro, palit mo ani Amazon, daghan. But you may read the Bible from Genesis to Revelation. Mao man iyang tema, pinadayag uno Diyes. But you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Ani pala nga punto, guba ang imong tema. Guba ang imong tema. Nga naman, luping pa'y nakiksulubagay ka og kardinal.
Ikaduha, walay record. Na ako'y dala din nga record nga si Cardinal Opsio sa Roman Catholic Church. Wala ko'y record nga si Cardinal Gibbons na pahawa sa Roman Catholic Church sa pagsulti niya aning mga butanga. Mauna mga higala, nga si Stalwart huyang ang pagbabarog sa iyang tima. Tanawan ninyo ha? Mingon siya nga ang kategorikal, yes or no raman. Pag sure, atong basahon ko kung ang kategorikal, yes or no raman. O kung sa mga tinuod, paliho ko bro. Atong tanawon ha, kung ang kategorikal, yes or no raman. Ingon dire, categorical is the general term of single choice or multiple choice response. Tanawa, o yun ka ba o dili? Supang ka o dili? Makonsidered na? Yes or no? Maura bitaw na? O yun ka dili? Supang ka o dili? Yes or no? Maura bitaw na? Tanawan ninyo mga igala. Abi na ko, ang akong kaatbang, sweet mo gitayo sa among libro. Kanang gigamit niya na ako ana. Ang mga libro na mo nga iyang gamiton, ako lang gitang screenshot para mo kumpiyansa ko nga gamiton niya. Ang sulat ni Bakiyuki, thesis na. Thesis na. Huwag ka kailang thesis. Thesis na ni Bakiyuki. Di na ni mo magamit. Ang datong nga pangutana, wala gyud mo uyon si Bakiyuki nga ang Domingo adlaw nga ipapahulay sumala si Ultima. Wala oy, tanawa ninyo. Tanawa si mong libro. Preface. Kaya atong tanaw na, ingon dire. Ato ning tanawon kung si Bakiyuki ni uyong ba sa iyang gisulti. Ato ning tanawon mga higala. Mr. Moderator, objection. Objection ka. Ang among gisabutan, reference, ang cellphone, dili na siya reference ha. Objection ko, Mr. Moderator. Objection. Naunos ka naman ka, Salwat. Oy. Millennials na natin kitawag na electronics reference. Millennials na, ayaw ka pabilin diha. Okay, sige. Roll. Mr. Moderator, natin kitawag na electronic references. Millennials na doy. Sige. Millennials na. Sige, Okay, sunod pangutana. Nyara, wait. Pangutana, sunod nga. So, accept all Bible version and references. So, we can use online references. Wala tayong rules na you cannot use online references. So, padayon. Okay, sunod. Padayon ko, Mr. Nyara, 11 minutes 38 seconds. Ikaw na bahala sa mga kanong niya basta kay mo na yung reference. Go ahead. Padayon ko, Mr. Moderator. Nagtuo ka o wala ko ana? O nagbasa ka ana? Masamutan kung nabasa ana? Nga naman, tanawa. Sa page 5, ingon dire, we gladly mention the thesis that Bakiyukis defend regarding the birthplace of Sunday worship. Kasabot kang thesis, argumento na ni Bakiyuki iyang giukay kung diin yun nagikan ang observance of Sunday. Wala ni uyon si Bakiyuki nga ang Domingo adlaw iyang papahulay. Atong pareho na, ingon dire. Imos Bakiyuki, ingon dire. Di na magsilbi na imuha, oy. Ingon dire. Atong tanong dire. The birthplace of Sunday worship. For him, this is arose probably not in the primitive church of Jerusalem. We know for its profound attachment to Jewish regulations, religious tradition, but rather in the Church of Rome. Dito sa Roma nagikan sumala ni Bakiyuki. Muli nakadaot ninyo manggod, kay mamasa mo og mga libro na mo, inyong tinudlingon, mura mo nagdaro ba? Basa dito, himan-himan, at mo manguhag definition sa inyong libro. Mao na mga higala, nahimong katawanan ang akong kaatbang. Ang iyang mga pangutana ron, tanawong tani ron. Luping ba'y nakiksumbagay sa siyang libro ani? Mato pa din Mao bitaw nga niingon si Cardinal Gibbons nga dili mabasa sa Biblia gikan sa Henesis ngadtos pinadayag nga ang Domingo balaanon. Mato pa din the scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Subako ni mo imong amo. Subako ni mo na. Unya kanitong iyang mga amigo, pakpak lang po ni sila aron nga ang ilang kauban ba dili kay halata nga bunog ba. Pakpak lang po sila aron ang ilang kauban dili halata nga bunog. Tanawa pa gyud ninyo mga higala ha. Naanang libro ha. Dili na fake, dili na pirated. Sumala pa ni nga libro, page 106. Walay putol, ato yung hukbon og basa. Dili na to tinudlingon nga murag tag nagdaro. Atong tanawon dire. Ingon dire Constantine
also build churches, use Christian symbols on coins, and made Sunday a holiday of rest and worship. Kapit nga nagsulti si Gibbons na dili mabasa sa Biblia nga ang Domingo pala anon. Kaya nga naman, nasayog si Gibbons kay nimo nga kana siya mugna imbento ni Constantino. Lolo nimo. Ato pagi pa rin na mga igala. Tanawa diri ha. Tanawa diri. Pwede mangutana sa akong oras, Mr. Moderator? Okay, kani, hilig mamog mga encyclopedia. Ako gining gidala. Tanawon tani, di man niya mo Collier's Encyclopedia. Atong tanawon din ni, Collier's Encyclopedia. Atong ning basahon diri. Tanawon tani. Ingon diri ha. The earliest Christian also celebrated the Sabbath on Saturday. Tanawa, the earliest Christian, pinakaunang ng mga Kristohanon, dagun saman, mato pa dire, the earliest Christian also celebrated the Sabbath on Saturday. Sabado, oy. Mato pa rin Gradually, the Christian Sabbath was transferred to Sunday, especially from the time of the first Sunday laws of Constantine. Unsaon man ani mo ron? Unsaon man ani mo ron? Diya pa yun. Kani mga higala, kani nga reference, kung tanawon nimo ni, sobra sa 150 ka mga professor. At the same time, naapoy mga Bible scholars. Tanawa na to ha? Unsay gingon dire? Unsay ginaingon nga libro? Kung tinuod pa ginayaha, mato dire. The first day of the week could not have been observed as Sabbath. However, since it was not a holiday for Gentiles, klaro ano? Atong binisayon, ang unang adlaw dili mahimo nga sa ulogon ingon nga ipamahulay bisan pa ni ana tungod bisan pa ni ana tungod kay kini dili pahulay alang sa mga hintil. Diining mga orasan ini mga taknad dibang mauna mga kagalaan nga ang pagpabarog sa tima sa affirmative huyang lagi tayo kung imo ning tanawon napagitusaw the fit or explain hinatag pa ni sa kuha sa akong amigo nga dito gikan og Vatican dugay na ingon dire way putol hadit sa basa nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Ingon dire we know of the change only from the tradition of the church. We know the change only from the tradition of the church. Unya sumala sa mga libro. Sumala sa mga libro. Patod pa sa mga libro. Sa Edict of Milan 313. This is the start of the Roman Catholic Church. Mabitaw nga gitransfer ni Constantine. Kaya ang Roman Catholic Church gikan ni Constantine. Sumala sa mga libro. Atong tanaw na. Ingon dire. Mga higala. Atong tanawon. What happened to the church after Edict of Milan? 313 AD. This is the start of the Roman Catholic Church. Bitaw kita sa ni Constantine. Ay diha siya gikan. Diha magikan niya. Sunini mga takna akong balikon nga ang afirmatibo huyang sa pagpamatuod sa tima. Nining mga takna mga higala, ang negatibo maupay mas hilabaw sa afirmatibo sa pagpamatuod nga ang Domingo dili gyud mabasa. Sumala pa ni Kadila Gibbons o sumala sa inyong mga libro. Ang resulta ani magsumbagay gid mo ani sa inyong libro. Diha pa gido, original niya. Kamo di hilig pa mo kanang mananawras Google og source pa. Pagka man ipabukpay. Kani original yun. Ingon dire. Which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Basig mo nga ang Saturday. Dili na Sabbath means rest. Tuwara. Inyong libro na gingon. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Kanus ana panahon ni Constantine. Giangkon lang sa inyong libro. Kapag yun. Now,
mo ani, pagpalit mo dada. Dai bookstore diay. Mato pa dire. Remember to keep holy the Lord's Day. My first catechism, page 145, ingon dire. Remember the Sabbath day to keep it holy. Ang gigamit nga bersikulo, Exodo 20 bersikulo 8. Lucas 4:16. Walay pinadayag ologies. Ingon dire, the Sabbath, the holiday of Hebrews was replaced by the church with Sunday. Ang atlong igpaulay sa mga Hudiyo. Giilisan sa lulo ni Mutino og Domingo. Giilisan uy. Ngano man ang Israel na apil pagkaulipon sa Roman Empire. Atong tanaw na, ingon way labot. Si way labot. Ato ning tanawon ug wa pa mapil mao bitaw nga change niya ang adlong ipahulay sa mga Hudiyo ngadto sa Domingo. Kay ang Israel naulipon sa Roman Empire. Ingon dire. The Roman Empire. Rome had begun to grow larger and stronger before Christ was born. Ingon pa dire. Wars were fought and many new lands were added to the Roman Empire. This empire was very large. It concluded Spain and Germany, North Africa, Asia Minor, Syria, and Israel. Paubito nga nakaako si Constantine pag-usab sa adlong ipapahulay sa mga Hudiyo ngadto sa Domingo kay ang Israel naulipon nasakop sa Roman Empire. Pauna nga nining mga taknaa mga higala pertig yung huyanga mingon ka wa may labo challenge god kay gibutang pa nimo nga challenge Saturday pildi na ka. Akong basahon na the power New Testament. Saman ako na lang ibasahon kay wa may labo challenge. Ako ning basahon, ingon dire. Revelation 1:10, sayang pinaknot ha, sayang 1:10. Akong basahon. This is the Sabbath from Saturday sundown to from Friday sundown to Saturday sundown. Gupay bang tema? Kung nangita mo kag challenge. Mingo pa mo, Hudiyo na pud. Ang adlaw ipapahulay gibuhat sa Dios alang sa tawo, dilang ka sa Hudiyo. Tawo, Hudiyo na tawo. Sunod, atong tanaw mga higala. Kaninga ingon dire. Atong tanaw dire. Tao, napaginaong sa inyo ang pari. Apa pari di apon. Atong tanawon. Unsay gire. Atong tanaw na unsay ingon dire. Ingon dire. Page 1. Ingon dire. Friday, the vigil of the feast, not the feast itself. Trial and execution. Saturday, rest in the tomb. Anawa, si Kristo pahulay po. Bahala mo kung sa'y pagsabot mo ng term. As long as inyong libro nagsulti. So mauna mga higala o mga kaigsunan nga ang afirmatibo huyang. Wala. Katuiya. Okay. Okay, so mga to, papakan na to. Prof. Chavez sa iyong first presentation, constructive speech. So sundan na to sa second part naman sundan na to 15 minutes cross-examination. Again, remember the rules. Ang ato alang yun aning dili magubot pa natay makuha. So ayaw mo mga debater, ayaw mo pagdungan og istorya. If you have objections, direct to the moderators para ato ang resolbahon. Kaya nami para referee diri. So di mo rules, amin dili mo judge pero moderator mi. So object na mo diri napita. Timbo na to para lang dili magubot pa. Diretso ang atong oras. Okay, 15 minutes. Ready ka na? Okay. Pare mo na, Mr. Binanggang moderator. 15 minutes, go. Okay, anong pangutana? Ang atong tema specific, pinadayag o nagsis adlaw Domingo. Tumala sa tema, unsang adlaw ang ipapahulay sa mga Kristiyanos. Tubag, sumala sa imong tema, Domingo lagi ang imong tema. Pero hinumdumi nga ang imong tema ayaw pa matuloy sa tema. Basaha sa mga bersikulo, kapitulo sa Biblia o mga referensya. Ikadua, ang imong tema ipampa sa inyong libro. Ano man, nagsulti ang imong libro nga ang Domingo dili mabasa nga balaanon. Pero ikaw nahibulong ko nimo, kanong nagpamatuod ka nga ang Domingo mabasa nga balaanon. Pero iyong libro nagsulti nga dili mabasa sa Biblia nga balaanon. Sunod pangutana. Pag-isunod pangutana.
na. Ngayon man ka nga Domingo sumala sa tima. Kini bang imong pirma sa imong pagpirma sa tima nga Domingo adlaw ipapawalay sa Kristiyanos? Bakat ba imong pirma tinuod na pirma? Sakto lagi na. Sakto. Ayaw, I have 1 minute. Naunsi naman ka. Wala comment. Naunsi. Ni pirma ko kay di man ka magdebate wa ko'y pirma diha. Pero ayaw una ang ani oyon ko ana. Ang imong tima nga akong gipirmahan, problema nimo kay gisumpag sa inyong libro nga dili mabasa sa Biblia nga ang Domingo palaanon. Pero ikaw nagpamatuod ka, ambot ka, naunsa ka. Sunod pangutana. Diyon ka dipirma kay sakto. Objection ko Mr. Moderator. Nangutana pa ko. Ay, sa pag-object ako, nangutana pa ko. Humana ka dito ba? Ngayon ka, nipirma ka sa tima kay sakto. Karon, kini bang tima na imong gipirmahan kay sakto? 100% pa din nga sakto para di mo kay imong gipirmahan. Okay, objection ko Mr. Moderator. Ako, i-clarify akong tubag na nanin ko sakto. Ang imong tima, mao man ay atong tima nga atong ginibatihan. Ang imong tima, maunay tima nga atong gidibatihan mo nang ipirma ko nga kanang tima ha atong gibatihan. Unsa man? Naunsi. Unsa man imong objection? Objection ko Mr. Moderator. Kay ang buot nga ipasabot nga ni uyong kustima sa tima ra. Ni pirma ko sa tima kay maunang tima ha ang among gibatihan nga ibasa niya sa Biblia og referensya. Yara, imo lagi nang pagsabot. Unsa may imong objection? Mao to Mr. Moderator. Sa objection naman. Awa, ni object ko. Unsa objection ba? Ayo, unsa ni object ko kay ang yang buot ipasabot ni uyong kustima ni pirma ko niya buot ipasabot ni uyong kuno ko nga ang Domingo. Lagi, unsa lagi? Dili ko jis adto pulis makasano. Dili na mo ipasabot ako. Ni pirma ko sa tima aron among dibatihan ang tima. Lagi, unsa lagi objection? Next question or balik ko ng pangutana? Mao akong objection. Unsa man objection? Mao akong objection. Sa iyahang pangutana. Nga. Atong iyang pangutana. Sayop yang pangutana. Murag-murapan man imong direktor hinuon eh. Unsa yung mga objection? Atong objection. Hila mo tanawa. Ni object ko. Malinaw sa. Ni object ko Mr. Moderator kay si Stalwart ang buot niya ipasabot ni uyon ko sa iyang tema. Mao nang ni object ko. Ang akong objection nganong ni pirma ko sa tema kay maunang tema among dibatihan. Kaya ako nasa puli-puli ta. Sunod pangutana. Okay, puli-puli ta. Sa sakto ba ang objection niya ba ang sa iyang gusto may tabo. So ang iyang pasabot sayop yang pagsabot. So therefore dili niya tubagon ang pangutana. Dapat mo na yung objection. Di na ako tubagon Mr. Moderator kaya ang iyang pangutana. Ako lang i-clarify. Dili kay mulaban. Ako lang i-clarify. Di ano sa ba? Di kay mulaban. Atong ipangutana mo object gani ka number 1 ang iyang rules na supak. Nawa na bantayan ng moderator objection ka. Number 2, ni object siya kay di ay ang iya din pasabot dili imo iyang pasabot. That means gitawag na siya fallacy, complex question fallacy nga moderator objection, complex question fallacy or loaded questions kay ang iyang pasabot dili mo ipasabot nako. Therefore next question mo na mo object ka. No dili kay mo objection akong i-explain nimo mo lagi nimo explanation pero what is your objection? Nga sayop ya iyang pangutana. Okay, so para sige. Ang iyang pangutana di para sa offer a negative sayop. Kay di mao iyang pasabot. Okay, so sayop. So may objection sayop. Therefore next question. Okay, pasabot nito sa audience ni. Walay laban-laban ni. Okay? Kawa ko makuha ang laban ko ninyo. Okay, sunod pangutana. Wala sa kay mo istorya pa atong second one. Ano pagali. Next mo istorya sa si Bro Paul, assistant na to moderator. Napos bang klaka namin sa mga? Amo mo gipahinumduman ka ganina sa rule number 5. Ang objection if there is violation against the rule. So dili ka ma-explain. Unsa man ang imong unsa man imong gusto mahitabo, unsa man ang violation. Once nga ma-object ka, mosayit ka violation sa rule. Mo na kami maghulat ni. Ayo pag-explain. Kundili, isangat nimo sa amo ang imong objection nga Mr. Moderator naka-object siya sa rule number 9. Isahit nimo mo ning iyang na-violate. Dili no need to explain. First, mosahit kag objection ginamit ang rules nga inyong gisabutan. So mo nang si Pastor Ian nangutan sa may objection na sige maka-explain. So warning ni both side ha, was nga mo objecta kinahanglan makasayta nga ang atong gi-objectan naka-violate
posible sa rules of dialogue. Ikaduha is na objection lagi number 2. Number 1 objection. Number 2 objection sa cross examination is kanang loaded question. Palitan niundang na pagkadik-adik. Nga naman siya adik-adik. Humingon siya niundang na adik-adik ka. Ug wala pa samot. So fallacy na siya nga question mo na i-object mo. So therefore mo tiya ha kaya ngayon pasabot di ay nga ni pirma dili ka ni pirmang niuyon but ni pirma siya sa tema. Mo tiya pasabot. So therefore objection niya wrong ang question fallacy. So next question ta kay di niya to bagong. Okay. Sige, next question. 13 minutes, 15 seconds. Okay, sunod po ko na. Ngayon ka ganina nga walay record nga nihawa si Cardinal Gibbons. Baka pa ni mong pag-ingon ani o tinuod? Tubag, sakto ginaamang gingon ka ganina. Ano man, naamang ko record din eh. Naamang ko record din eh. Pato ka dire. Bishop, ato ka dire. Bishop Challoner was a Bible scholar who Cardinal James Gibbons approved of Challoner's revision of the Douay-Rheims Bible. Ato kadre. Unya, kung imong tanaw bisag magmita pa ta karon, bisag mag-Google pa ta karon, walay record nga si Gibbons nihawa sa Roman Catholic Church. Okay. Sunod pa na. Kay wa man di record nga nihawa si Cardinal Gibbons sa Roman Catholic Church, sa akong pangutana, naa pa record nga nibalhin siya sa Seventh Adventist Church. Naawala ito na. Objection, Mr. Moderator. Struman fallacy. Ano man, kalayo mas imong pangutana, ayaw i-misrepresent ang akong tubag. Dapat kaluan na sa akong tubag. Maabot ang mga naabay records, Cardinal Gibbons, nahimong Seventh Adventist. Wala. Okay, sige. Struman fallacy, Mr. Moderator. Okay, good. Sige na. Counter objection. Digugod na ko ang author sa libro nga iyang gigamit. Iyang gikan sa iyang baba nga walay record na dapat ito sa dokumento nga gidala. So karon para ma-prove na tinuod ang libro nga iyang gigamit na iyang gituohan, mo provide sa record nga dibalhin si Cardinal Gibbons sa Seventh Adventist Church para mo-suporta sa iyang libro nga gigamit. Counter objection. Yan ang gikan. Counter objection ko. Nyara. Mana ka object nga mo to yung counter sa moral namin kay madugay ta sige tag objection. So by the way ko ang pangutana naman good it's all about pagbalhin na ta. So regardless kung mabalhin na samot nagibalhin pa sa SDA samot na siya nga lugon niya hangtuan. So dili nato na kuno nga pangutana bro pangutana lain kay about naman na siya sa pagbalhin dili na ta ka kuno na ang ato karon ang author si Gibbon dayon mo na yung libro. So therefore if you have any kaning problema sa iyang references pwede nimo na siya kuno niya sa imuha pero karon kay naman sa reference mo man accepted man diri gingon diri so dili siya kuno na to nga pagbalhin ang atong tema mabalhin na siya but okay ang imuhang kuan pero murag malayo pa diha. Musikan motion ko no kay ni pirma mo dire according sa inyong rule that questions are based on subject matter only. So Brother Stalwart proceed sa imong question based on subject matter. Ang subject matter is Revelation 1:10 Domingo ba na? So ayaw nagpagutan na kinsay author kay mamiss ang mga nindot nga mga questions. So rule number 3 ang subject matter dito kita pagutan na. So ayaw na to pagutan na to kinsay author balhin ba kay di man na yung subject matter. Ang subject matter Revelation 1:10 resolve na kana Domingo. So mao nang imong i-question. Then ending mong 15 minutes cross examination. By the way audience no na ganina nagsabot na ni Bertol nga naay mga pangutana not only subject matter but also katong iyang gi-present kinalaw pangutana. So napangutana naman about sa libro gipangutana na nagsabot ni nga kung nunay follow up or kanang gisundan nga arguments o question iyang gisundan nakapangutana siya kausa about Gibbon kung hibalhin na ba kay pagkuan diha ang hibalhin magwala. So gitubag niya nga naa kuno siya pamatuod. So that's it. Okay na to. Kay kung imo tong sundan pareha karon malayo pa. Okay, so sabtan ninyo mana why bias ni actually kasi episode ni. So next question ta para padayon ta. We have 12 minutes and 13 seconds. Right. Sumala sa King James Version. Unang Korinto, Kapitulo 16, versikulo 2.
Premise. Upon the first day of the week, Sunday, which reflects the Jewish Sabbath of Saturday, which every one of you lead by him into a God's store and prospered him. Akong pangutana. Unsang adlaw ang gi-replace sa Jewish Sabbath nga Saturday? Tubag. Ang Domingo gi-replace sa Jewish Sabbath ni Constantine. Sumala sa inyong libro. Sumala sa inyong libro. Ang Jewish Sabbath gi-replace ni Constantine, gipulihan o Domingo. Sumala sa inyong libro, gi-adapt sa mga version sa Biblia ng mga Domingista. Kauban ninyo. Tarawaw, gi-adapt sa mga Domingista ng mga translator sa Biblia na kauban ninyo. Nga naman, digit nyo ka dibangkan nga Constantine made Sunday a holiday sa adlaw nga Domingo, a holiday rest and worship. Sumala sa inyong libro. Kaya sumala nila Gibbons, dili mabasa sa Biblia ang Domingo balanon. Sunod pangutana. Salamat sa imong pag-ingon, gi-replace. Sunod pangutana. Sumala sa libro ninyo nga gitawag og question and answer by Milton Walcott. Constantine Law did not set up Sunday as the Sabbath. Ako pangutana. Na makakaba ang libro sa pag-ingon nga si Constantine wala nag-set up ang Domingo at ang Domingo at ipatahulay. Na makakaba ang libro wala. Wala na makak ang libro, ikaw mao'y na makak. Nga naman, kudlo-kudlo, ura ka ana. Ligon! Nga naman, sa'yo mo pinang gibasa question and answer. Siguro ang imong gibasa notes. Siguro ang imong gibasa tupang bitso, dili ang pangutana. Lahus ang basa. Nga naman, ligon ang among doktrina, nagpamatuod, among inang gidawat na si Constantino, mao'y nag-usap sa adlaw kay kapahulay, nga maong Sabado, nagdos Domingo. Tiwasaw basa mong libro. Ayaw pinala, tiwasaw basa. Makita ni mong tubag. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Gigamit nimo ang Convert Catechism. Sumala sa Convert Catechism nga imong giputol. Unsang adlaw ang Lord's Day? Okay? Tubag. Objection ko, Mr. Moderator. Objection. Awa, anong ni-objection ko? Stroman fallacy. Ano man, iyang giputol ang akong gisulti. Wa ko maglitok og word nga Lord's Day dinhi. Isa paminaw sa nagbasa lang ko ani nga ang inyong libro nagsulti na which is the Saturday is the Sabbath day. Mao na akong gibasa. Nagisgot ko og Lord's Day dili sa Catechism, dito sa The Faith Explained. Dili ko nagisgot wala diha. Atong tanan. Dili ko nagisgot og word nga Lord's Day. Dili pangutana. Okay, so ang iyong objection kay ang imong premise sayo ang imong gi-cite nga libro. Stroman fallacy, Mr. Moderator. According to the fallacies. Gigamit man niya ang Convert Catechism. Sumpay mana, wa niya humana. So akong ipagklaro karon sa katawhan nga niya dinhi kung unsa ang Lord's Day diha sa Convert Catechism. Ipatubag mo dito kay gigamit niya ang libro Convert Catechism. So ipangutana, ako pangutana, unsang adlaw ang Lord's Day sa Convert Catechism. Okay raman ang pangutana. Ruling. Since nagamit ka Convert Catechism, correct? Yes. Okay, so kung nagamit ka, iyang pangutana unsa kuno Lord's Day according to this book or pamphlet ba na siya unsa daw? Mr. Moderator, counter ko. Stroman fallacy lagi na. Misrepresenting someone's argument to make it easier to attack. Ayaw paggamit ana. Okay. Ruling nga dili na siya Stroman fallacy by the way. Kay ang Stroman fallacy sakto nga gatindog siya lain. Wa man siya gatindog og lain no. Stroman fallacy is magpatindog kag lain dili Domingo. Dayon imo atakihon kung gipatindog wa man siya gapatindog ani. Ang iyang pangutana bro, nagamit pangutana tiga, gigamit ba nimo tong libro? Inyo ka yes. O kan gigamit man nimo pangutana ka unsay Lord's Day anong libro ha? Di na sila dinapalasi. Tanawa Mr. Moderator. Okay, di na pala si Stroman. Di pangutana. Teka. Unsa? Magibati ta og kalasis? Ako laning. Ha? Umana ka counter. Pangutana ba? Clarification Mr. Moderator. Di ka musugot og Clarification. Ikatulong nini mo, sige go ahead. Ano man, nigamit ko og word nga Lord's Day dinhi lagi. Okay, ani na lang. Atong ipakuha niyang Lord's Day. Kay wa man kanigamit Lord's Day no. Dili man ko nigamit og word nga Lord's Day, dili wa man ko militog og word nga Lord's Day. Okay.
butang-butangi ang akong bamba sa puno gawa na ko gilitok. So, kani na siya. Di pangutana, ang iyang objection kay wa siya ni gamit og Lord's Day atong libro ha. Pero nigamit ka itong libro ha? Nigamit ko sa lahi na termino dili sa word Lord's Day. Yes. Mapitaw ni counter objection ko sa instrument fallacy. Ay, decide dire. Okay, now, again, dili lagi na instrument. Number 1, ang imong ipabarog, karon ipangutana ka sa imong reference. Ang imong reference gigamit nimo. Paminaw. Ang imong reference gigamit nimo. Gipangutana ka ani nga reference. Okay, gipangutana ka imo magigamit ng reference. Kay gigamit man ani mga reference, ipangutana ka unsay Lord's Day diha. Pangutana ha, dara ay. Moni fallacy. Kung pangutan-on ka nga unsa may Lord's Day nga imong giuyunan diha, kana fallacy na. Kaya man imo uyun Paminaw ba? Mo na instrument or loaded. Ano pangatawan? Ayo mo. Kinahanglan ulawan ang imong kauban. Nila ka kinahanglan na tubagon kay wala man kagiingnan nga imo ba ning guyunan o wala. Ipangutan na ra ka ba? According to that book, what is the Lord's Day according to that book? So wala siya wala siya isa ka tubagan na pila pag Sunday kay inyo ang libro. Wala dali ra man dili na kalase. Hindi na pareha nang yung dang ko balik jadi ka adik daw dili. So you are being asked, wa siya ngingon nga giingon man gud nimo ganina Lord's Day, wa siya ngingon. Ingon lang siya unsay Lord's Day. Okay? So pangutana tubagon nato kay valid man yang pangutana. Since you use the book, what is the Lord's Day on that book? Wala siya ngingon unsay Lord's Day nga imong gigamit diha or gimension. Wala siya ngingon gimension nimo, gigamit mo pala gani. So ang imong problema ra man kay giingon ako amo kung ingon Lord's Day wala mo rin problema sa karon. Tubaga unsay Lord's Day daw diha nga libro. Dili siya pala si. You can answer that. Okay. Ako ipabalik na ang pangutana Mr. Okay, go ahead. Ako ipabalik niya. Sige, let's repeat the question. Repeat the question. Go ahead. Kamusta sa bro? Kini nga debate dili ni para sa kaugalingon na para ni sa Dios. Okay. Gigamit mo ang Convert Catechism of the Catholic Doctrine, page 50. Sumala sa Convert Catechism na page 50 nga imong giputol. Unsa ang Lord's Day? Okay, tubaga, nagisgot ang inyong libro og Sunday nga Lord's Day, which is nagsumpagay sa inyong libro. Ngano man, ingon ang inyong libro, you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Ngano man, kani dire, nag-angkol lang na sa pag-change ni Constantino sumalat yung libro. Mauna, na nagsumpagay ang inyong libro. Sunod pangutana. Sa libro sa Patmos. Adlaw sa Ginoo sa dihang sinuan sa Patmos nakakita og pananawon adlaw kadto nga igpapahulay. Sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad din adlaw nga adlaw Domingo igibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Akong pangutana. Nasayop ba si Pelen sa pag-ingon niya nga ang adlaw Domingo sa pinadayag uyog tunodis gibantayan sa unang siglo sa mga Kristiyanos? Nasayop ba wala? Yes or no? Objection, Mr. Moderator. I-present sa niya ang basahon, pare siya bibuhat ganina ba? I-present ang basahon, i-present ang page, i-present ang author. Dayon pangutana. Okay. Saman. Yeah. So, i-present nimo. Di ibalik lang nato. Okay, simple lang. Ibalik pangutan paminaw mayo kay gi-present daw niya. So, atong ipabalik lang simple lang. Sumala sa inyong libro ang Ebanghelyo sa Patmos. Ang author niini si Poleng, The Adventist Home, page 81. Matad pa sa inyong libro, adlaw sa Ginoo sa dihang sinuan sa Patmos nakakita og pananawon, adlaw kadto nga ipapahulay. Sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad din adlaw nga adlaw Domingo. O gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Pinadayag ulo Jesus and open parenthesis akong pangutana. Nasayop ba si Polen sa iyang pag-ingon? Nasayop ba ang tuludyan sa Seventh-day Adventist sa iyang pag-ingon na ang unang mga Kristiyanos nagbantay na sa adlaw Domingo sa pinadayag ulo Jesus? Yes or no? Counter objection lagi ko, Mr. Moderator. Objection lang. Kana lagi nimong gigamit, imura lagi nang gipotol para muhangom sa imong pangutana sa tema.
Okay. Wala may pagtulungan na. Wala may pagtulungan na. Wala. Ayun, sir. Sige lang. Okay. So, ang yung objection kay giputol. Now, kung giputol niya siya, again, recorded ng SAD. Okay na ito natin yung objection. Dahil na itong taas, objection mo to. The objection is, di ka matubag kay giputol. Okay. So, giputol ang kuwan, ang yahan. So, ayun, ako basa. Okay, akong basa, regardless po gihapon o giputol o wala, at least di ka ma-fall sa false dilemma. Pwede rin kita mo tumagon. Pero kung di mo tumagon, pwede po the next question eh. Pero kani lagi, kay iyang gibasa, naradiri kaning nakapink, green. Adlaw, okay, nota dire, adlaw, close open parenthesis. Adlaw sa Ginoo, sa dihang sinuwan sa Patmos, nakakita og pananawon. Adlaw kato nga ipagpahulay sa unang siglo, ang mga Kristiyanos, mo to yung gibasa, mo na papahulay sa pagkabanhaw hantod sa gihurot gid niya dire. Okay, so ang objection is giputol. Now kung giputol ni Osman, ato ning ipadayon og basa or di nimo tubagon sa may ipadayon, Mr. Moderator, ipadayon. Pwede po niya balikon niyang pangutana kay akong tubagon. Ako lang giklaro ba giputol ba o wala. Okay. Ako lang giklaro nga naman amo man ang libro. Kami mauli na katungod mo explain na dili ikaw. Okay, so atong ipabasa sa naka-post ang oras 8:26, so basa kung naputol ba. Okay, wala gini. Akong gibasa wala. Wala gini. Okay. Akong basahon challenge ni. Dili lang basa lang. Clarification. Di na lang ako basahon. Sunod pangutana. Okay, clarification ba? Osman. Sunod pangutana. Ikabalik ba pangutana tumagon. Okay, sige. Balik ka. Tumagon ba ni? Balik. Salimuang hindi akong rakba. Oy, sorry. Ikaw rin na salimuang. Okay, another duha ka warning. Okay, warning na to. Lain na sud na. Again, that's all irrelevant sa atong tema. Okay, two warnings. Ayaw lang mo padala sa motion. Kay ato lang ani atong makuan. Ibalik ra man pangutana. You don't have to cite comment. Right? So balik ang pangutana, bro. Sumala sa inyong libro, namakap ba si John Pauline tulad dyan sa Seventh Adventist University sa iyang pag-ingon nga ang pinadayag o Diyos adlang Domingo o ipapahulay o ibantayan sa unang mga Kristiyano sa unang siglo. Namakap ba si John Pauline? Wala gid namakak, ikay namakak nga naman. Imong Katoliko pagsabot ang among libro. Nga naman, nagsaysay lang ang maong libro nga ang Domingo gihupan sa mga Kristiyano nga adlaw ipapahulay. Nga naman, mas mutuo pa rin ka sa among libro kaysa inyong libro. Nga nagsulti ang Domingo di ba sa Biblia. Ato na ka mutuo sa among libro. Pero sa inyong libro di ka mutuo. Muna nga ang among libro sakto. Ayaw ka tilukuha pagsabot. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Si Juan sa Patmos na apostolos ni Cristo, unang Kristiyanos ni o dili? Yes or no? Wa man ta magisgot og si Juan unang Kristiyanos pa o dili? Counter objection ko. Ang imong tema pinadayag emojis at Order. Dili pwede mo counter objection ka kung wa pa mag-object ang imong kalaban. Kasi may counter on mo kung sa mag-object. Asa, paminaw. Once ka ma-object ang imong kontra, ay ha pa ka mo counter. Pero samtang wa pa siya mag-object, ayaw counter na. Paghuwat sa iyang objection. So, Mr. Chavez, ayaw ka aggressive ba? Wa pa ka sa mag-object, ni-counter na ka. So, as moderator, di pwede nga i-grant ang imong counter objection. Kaya man ma-object ng kalaban, huwag pa na ma-object siya. Okay ba, bro? Objection to, Mr. Moderator. Mo itong ni-counter ko. Okay. So, pangutana to. Mo itong ni-counter ko. Karon, okay, pangutana to. objection ko. Nakuha na ako. By the way, nakuha na ako. Mana to? Siya lang isulti. So, sakto, ayaw yung counter. Kaya di ka paminahon. Dapat objection. Kaya na-question lang siya. So, pag human yung question, yung object ka, dapat objection moderator. Dili counter objection, ha? Objection Mr. Moderator. So, yung object ka. Ang yung objection, bro, is wala punutan nagtema o kaning Kristiyanos ba si Juan, unang Kristiyanos ba siya dili. So karon ang ruling isag dili pa siya counter. Ang ruling na to ana kay this is a follow up of the
the book nga ang book mong God ingon diri nga unang mga Kristiyano sa unang siglo. So kani siya i-grant lang nato ni nga usa ka pangutana pero follow up ani napakay dokumento nga si Juan wala na. Pero we can follow up man ni siya diri kay ingon man diri unang mga Kristiyano daw giadlaw patahulay. So si Juan ba which is the author writer of the Revelation 1:10 nga mao ang tema. So i-grant lang nato pero narani mo kung tubagon nimo sa dili kay pwede rin kumupas ka pero tubagon na to pangutana in connection. Sige. Basta og tinutugan okay lang ina lang tapas. Kini si Juan sumala sa inyong libro nga nagsulat sa pananawon sa pinadayag eulogies nga mato dinhi igpapahulay o Domingo sa unang siglo. Kini si Juan Kristiyanos pa ni siya sa unang siglo? Yes or no? Kristiyanos lagi si Juan. Ang among libro imong giputol aron mulaban kunuhay sa imong tema. Imong giputol ikaduha ang among libro naghubad lang nga ang Domingo gibutang Domingo ang pinadayag eulogies aron mahimong igpapahulay sa mga Kristiyano pero wa magsulti ang among libro nga maunang adlaw ang gipahulayan ni Juan. Ano man inyong libro nagsulti nga ang Domingo dili mabasa sa Biblia nga balaanon nya imo pasagilan si Juan. Sunod pangutana. Okay, sa pa mangutana special number sa intermission. Bitaw 7 minutes and 2 seconds. Okay pa mo? Okay, 7 minutes ha. Sige. Inom sa tubig. 7 minutes pa. Next question to bro. Again, bantayan lagi na mo diri ug sa ikuan nimo ha. Bro Route and Juan, we are really kaning trying na walay bias din mo diri. Amo lang maklaro ba? Di ba? Mr. Moderator nako assistant. Okay kayo. Sige, next question bro. Go ahead. 7 minutes. Matod nimo Brother Ralph, nagiputol nako ang inyong libro. Nabasa ba nimo ang inyong libro? Wala, yes or no? Tubag, nabasa gid nako nga imong giputol-putol og basa ang among libro. Ganina gamit kang bakiyuki imong giputol, karon gamit ako bana imong giputol-putol. Ikaduha, wala nimo masabti ang among libro. Nagsaysay ang among libro nga gihubad sa unang mga Kristiyano. Nagrefer ang among mga libro nga dunay mga Kristiyano nga naghubad nga ang Domingo igpapahulay which is wa magsulti ang among libro maunay pahulay sa mga SDA. Di imo pasagilan si Juan. Ikaduha, inyong libro nagingon nga di mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon. Buto pa sa among libro kasi inyong libro. Sunod pa na. Okay. Next question. Matod nimo akong giputol-putol. Sumala nini nga maong libro page 61 adlaw sa Ginoo sa dihang si Juan sa Patmos nakakita og pananawon adlaw kadto nga igpapahulay sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad dining adlaw nga adlawng Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo pinadayag eulogies. Ako pangutana kini ba si Juan apil ba ni sa mga Kristiyano sa unang siglo? Tubag, apil gyud si Juan sa mga Kristiyano sa unang siglo. Ayaw sa lagi. Ayaw. Kategorikal mo tayo pangutana. Wa pagi ko maman sa among tubag. Sige. Ako paminaw sa apil lagi si Juan sa unang mga Kristiyanos pero wa magbantay si Juan og Domingo. Ngano man, nagsaysay lang ang maong libro nga dunay mga Kristiyano nga naghubad nga ang pinadayag eulogies Domingo. Wala mo yun ang among libro nga ang agamit ko mahulay ni Juan Domingo. Ayaw katuloy ko pagsabot ang among libro. Sunod pangutana. Matod nimo wala magbantay si Juan sa adlawng Domingo. Naa ba kay mabasa litra por litra sa New Testament nga nag-ingon wala nagbantay si Juan sa adlawng Domingo? Naa, yes or no? Objection ko Mr. Moderator. Objection. Tanawa. Tanawa. Manong i-object ko. Ang tema namo Biblia og referensya. Okay. Ang iyang pangutana stick to one ra. Mabasa ba nimo sa Biblia? Ang atong tema bro, Biblia og referensya. Tubagon ako imong pangutana, Biblia og referensya. Okay, by the way, Biblia og referensya. okay, bro. Ang inyong tema Biblia referensya. So gipangutana ka karon sa Biblia. So pasok sa tema. May Biblia may pangutana. Wa sing ingon nga Biblia ra. Wala sing ingon Biblia ra. Ang inyong tema nakaingon diri nga the Bible and references. So ang iyang pangutana ron Biblia pa na. So wala niya giingon na Biblia lang. Wa man sa ingon Biblia lang. Iyang pangutana naa ba kay mabasa letra por letra sa Biblia. Wala pa sa nangutana sa references. So sa to ba Biblia pa lang. Kung naa ba or wala, tubagon nimo kung naa ba wala. Kay Biblia man og referensya. Suod man sa tema iyang kuan Biblia man iyang pangutana. So sa tubagon nimo pa. Tubagoy. Okay, sa iyong pangutana. Good. Tubagon. Iyong pangutana.
1 minute, go ahead. Okay, dirang tubag, mabasag yun sa Biblia kung imong sabton. Nganuman, ang Sunday observance, wala sa inyong libro, panahon ni Constantino, buti pasabot, panahon ni Juan, walay Domingo nga ipapahulay. Wala. Muna nga mabasa kung atong sabton. Kaya nganuman, inyong libro nagsulti, Lolo ni Motino. Ayaw pangita sa Biblia. Kay pagproklamar ni Lolo ni Motino, human namin Biblia. Yan, mangita ka Biblia. Sunod pa utana. Next question. Mr. Moderator, ingon siya mabasa nga masabot. Karon. Pwede bang makahatag si Brad Ralph Lutsabi sa akong buutan nga amigo nga teksto bersikulo sa Biblia nga mabasa nga masabot nga si Juan wala nagbantay sa adlawng Domingo. So wala. Yara, clarification, Mr. Moderator. Clarification lang. Ayaw sa pangatawa lagi. Kay mahimong katawanan ng inyong kauban. Oh. Ayaw sa katawa. Ano man? Clarification. Ang akong gingon, mabasa o masabot nga naman mismo ang inyong libro nagsulti na ang Sunday observance panahon ni Constantino buti masabot sa 1st century panahon ni Juan wala pa ang Sunday observance. Okay, bro, paminaw. Ang imong hanggingon mabasa o masabot. So now, gigukod ka, kung mabasa masabot sa Bible, asa nga verse ang pangutanan. Asa ang tubagon nimo di? Asa Mao bitaw na pinadaya ko sa akong Biblia. Tanaw. Sige, go ahead. Tubagon pa rin mo dili. Nakuloy sayon kay pangutana. Yan tubagon. Pangutana oy. Ay mong saba. Sayon kayo. Ay mong saba, tubagon yang sayon nga pangutana. Tanawa diri ha. Sige, ako iyon. Meron bro, kay iyon ako. Tubagon nimo, iyon ako. Okay, good. Tubag 1 minute. Okay, tanawa sa akong version, kaning King James version, wa gyud Domingo diri. Ikaduha, ang ilang mga libro nagsulti na ang Sunday observance ayaw sa. Dito. Ikaduha, ang ilang mga libro nagsulti na ang Sunday observance panahon lang ni Constantino. Buti pasabot na ang Domingo dili mabasa sa Biblia nga balaanon kay nganuman wala man gibalaan ni Juan panahon sa unang 1st century. Kay nganuman 4th century naman sumala sa inyong libro. Ayo pangita diya suwa. Okay, so Revelation 1:10 is the verse na gingon. Dayon mo the references. Okay? So next question ka, 351. Go ahead. Okay. Sunod akong pangutana, Mr. Ralph Lutsabi. Matag nimo, tupad hatong tema specific kayo. Pinadayag uno Diyos. Naa ba kayo mabasa sa pinadayag uno Diyos, teksto bersikulo sa Biblia, teksto bersikulo nga ang mga Kristiyanos wala nagsimba o nagipapahulay sa adlawng Domingo. Mabasa lagi. Kung sabton tanawa wala nanuman ay mo katawa. Ayaw lang masinggit. Na ang mga Kristiyanos wala magbalaan sa nagpahulay nanuman. Ang adlawng Domingo nga ipapahulay panahon naman ni Constantino lolo nimo. Mao na nga wala gyud. Sunod pa utana, wala oy. Mr. Moderator, ako siyang gikusiksamin sa pinadayag uno Diyos. Mga ayaw kong teksto bersikulo sa pinadayag uno Diyos nga wala nagpahulay sa adlawng sa Domingo si ang mga Kristiyanos ug si Juan. Nangayo to. Kasi pa-objection mo nangayo ka og verse. Version sa Biblia daw nga wala kuno nag Juan. Okay, Revelation 1:10 mga. Counter objection ko Mr. Moderator ha. Revelation 1:10 ang pangutana. Mangayo ka version sa Bible nga naa dito literal that the Christians are not observing Sunday Sabat sa Revelation 1:10. Any version of the Bible. So mo iyang objection ko. Mo iyang question. So sige counter. So counter objection ko Mr. Moderator kana nga pangutana ako nang gitubag nga ang unang mga Kristiyano wala lagi magbalaan sa adlawng Domingo mabasa o masabot sa Biblia nganuman sumala sa inyong libro ang Sunday observance panahon ni Constantino. Buti pasabot nga walay mabasa nga Kristiyano nagpahulay Domingo. Clarification na. Okay na, next question. Sunod pa utana, ingon nimo walay mabasa nga mga Kristiyanos nagpahulay sa adlawng Domingo. Unya ang inyong tulod dyan si Paul si Paulin, John Paulin, nag-ingon nga ang mga Kristiyano sa unang siglo nagpahulay sa adlawng Domingo. Ako pa utana, kinsay santo ninyo ni John Paulin. Clarification Mr. Moderator kay humana magunda niya balik-balik naman na. Clarification. Ano man ha?
kayo para magkasinabuta. Clarification nga naman. Imo na nang ibalik-balik. Niingon ako nimo kaganina nga ang maong basahon namo nagsaysay lang nga dunay mga Kristiyano naghubad nga ang Domingo ipapahulay mga Kristiyano. Ang among libro ba naghulak-hulay lang ba? Okay, okay ra. Okay ra ba? Okay ra bro. Ingani ni siya. Depende bisan pa sa may cross-examiner, bisa ibalik-balik niya. Balik ko lang po yung tubad para ma-audit sa ka ba? Kay ibalik naman ka na, dili ni siya dito magbuot. Walay rules nga, ayaw balikan pangutana. Pwede balikan niya ka na po. Same question, same answer. So, sa bago na mo o pass kay balik naman. Anyara, kaya si Kwanza. Nadug na itong isyu, no? Ang iyang giingon, 4th century, ang pag-start nga mo pahulay o Domingo. Ang pangutana sa diri sa Pikas, naa naman ang 1st century. Naa may 1st century, ang iyang giingon, 4th century pa. Pero sa ilang libro, 1st century, ang mga Kristiyanos nagbantay na sa adlaw Domingo. Sumoto ang, para masabtan niya ang pangutana ba, kay nanong nagbalik-balik ang pangutana, kaya wag magmatuhog ang pangutana. Ang issue din himao. Ang Pikas habig, 4th century ang pagbantay sa adlaw Domingo. Pero ang libro sa Kapades sa nag-ingon, 1st century na mahulay na ang Kristiyanos sa adlaw Domingo. So mao nang iyang pangutana kanin para makasabot ka, sumo lang itong unod sa iyang question. Namakat ba ng inyong libro? Ikaw na may mangutana, Mr. Moderator. Moderator ako. Okay, balik na to, balik. Atong laruan. Kung sa gina pangutana. Ang akong pangutana, ingon mo na 4th century. Ang ako ayaw mo ingon ganun na 4th century. O yan, sumala sa inyong libro ni John Pauline, sinulat yan sa Seventh-day Adventist Church. Ang ingon 4th century, ang inyong libro 1st century. Ako pangutana, kinsay nagtugaan inyong tinuod ni John Pauline na inyong theologian. Kami laging buwan, nagtugaan sa tinuod. Unyara bro. Bro, majority's time kay objection man to. So, magpahibalo tayo bago man mo dili kaya atong paandar ha. So, objection man to siya dayon gibalik niyang pangutana. So, tubagon nimo. Tubagon Mr. Moderator. Inami tubagon kay ako i-play ba. Kay di mo dagan. Dayon atong advice nung dinhi sa table, wa gyud mo old din. So, dong palihog palayo. Ayaw influensahi ang mga moderator. Ayaw may ogtadlo sa among role. So, ayaw. Dito ka, ispo ka. Wala kay part kami sa table. Ayaw laban na imong kauban na di palayo diha distansya. Kay niya din andin ani sa table, ang may authority din kami as moderator. Tapos kini among i-moderate na. So ikaw as outsider, ayaw may influensahe. Lagi palayo lagi. Ayaw sa sa amo. Kay kami ang may sa table. Order ang ato din Tinahod ng moderator, point of order. Ang among tema, walay ang kampanya din one-on-one debate bro, sorry kayo nga. Clarification. Pero mahal niyo kasako ang tabangan ni mo si Raul. Okay na kayo. Clarification lang. Okay na kayo. Clarification na. One-on-one debate Sa panahon nga daghang nagduol nimo, masigumhom nimo, way ni palag. Karon og naay mo duol na. Palag ka. Kami sabihin. Mike. Okay. Dili ba ang pasabot ni Bro Paul, dili bawal nga donol ka muhung ka din na bawal. Ang bawal kay si moderator kay yamang tuduan. Okay. As moderator kabalo ni. Okay. Now I want you to know kabalo ni sa among gihimo. Okay. Yeah, kabalo ka lagi pero I want you to know kabalo ni moderator. Okay, number 1, una sa tanan as moderator kabalo ni mga debatidor sad ni. Okay? Para makasabot mo ba? Nami rules. Ikaw wala, nami rules. Pero rules na mo. Ikaduha, among explain ganina kung tuo ba sila namo. Alright? Yun sila yes. Okay, so kabalo mi ay. So din may kinahanglan ko ani. Now the question is, balik sa sesyo, ang question niya as 4th century bro, third ingon ka Constantine. So 4th century. So iya is first ang iyang gibasa.
So the question is, kinsa kunoy nasayop ninyo? Kinsa kunoy nagtudaan sa tinuod, John Paul ningingon nga 1st century or imuhang nga Constantine nga 3rd century. So pangutana, humana ang objection, ang pangutana nako as a moderator, tubagon ba kuno or dili? Objection man tong iya ha. Counter ka. Counter objection. Ako na lagi nang gitubag ka ganina. Nakana siya nga statement, nagsaysay lang ang maong libro nga dunay mga Kristiyano nga naghubad na ang Domingo ipapahulay. Teka. Nagsaysay lang nagtutba ang maong libro. Pero kana siya nga statement, dili na. Tunan sa SDA nga ang Domingo ipapahulay. Yes. Bro, kani kanang kung gisaysay ron as counter, mao na untang tubag. Okay? So walay ang Clarification na gani Mr. Moderator. Yes, that is correct. Correct. Kung gibalik lagi ako lang gitubag, bisag gibalik pa niya kanako, that is his one. Iyahan ang style o kamaagi. Wa may bawal balik. Okay ka? Bisag balik ko ni magkabanite, wa din may bawal. Kay gibalik man yang pangutana, balik ko na sa dimong tubag, diretso ron data, no? Kay wa man kay sayop, wala siya nalabag. Ang iya lang isyo gibalik. So ako pangutana balik, tubago na mo or dili. Next question ta kung mo tubago. Tubago na ako Mr. Moderator. Okay, sige. Mira, tubago niya. Ang iyang pangutana is, kinsay na sayop ninyo? Inyong libro ba? O ikaw, kay fourth mo ha, iyaha first. So, tubago na niyo categorical, dayon, explain 1 minute. Okay. Ang sakto ako og siya. Okay. Nga naman, ibo laging gisayop pagsabot ang maong basahon. Naghulagway lang ang maong basahon. Na dunay mga Kristiyano nga nihubad anang, nipahulay anang Domingo, ilang gihubad, nang pinadaya ko no Diyos, Domingo, ilang itong kabubuton, diling kabubuton sa Diyos. Ikaduha, wala sila sugua. Ila-ila rato. Ikaduha, ligon ang among libro nga nagtugan nga ang Sabado adlaw ipahulay sa mga Kristiyano. 1st century pa. Pero ang inyong libro nagsugo, nagtugan nga ang nagsugoan ng Domingo ipahulay si Constantino, dili ang Diyos. Mas mutuo pa sa among libro kaysa inyong libro. So pangutan na. Okay, time pause 1 minute 50 seconds. Di ba itubag pa? Sunod na. Wala man may problema na. So that is atong reminders lang ba kung di sunod tagtubag. Okay na. So 1 minute 50 meaning one last question. Kay 1 minute 50 man 1 minute man yung answer. Pero depende yung tubagong nagdali ra di na pay mabilin okay ra. So question ta next 1 minute 50 seconds bro. Question. Matod nimo nga wala sugua ang mga Kristiyanos nga mopahulay sa adlaw Domingo. Nya matod nimo walay Kristiyanos nga nagpahulay sa adlaw Domingo kay 4th century pa ang pagpahulay sa adlaw Domingo. Sulit pa na. Sumala sa inyong giya sa pagtuon sa Biblia. Ingon dinhi. Apan ang punto nga pining usigilanon nga sagad gisgutan ingon nga ebidensya nga sa panahon ni Pablo. Nasa panahon ni Pablo bisan sa Intil ang mga iglesia nag-usap na sa ipamahulay ngadto sa Domingo ingon nga sa adlaw nga pagsimba ato pangutana kinsay nag-usap sa panahon ni Pablo nga ang Domingo mao ang adlaw nga ipapahulay sa pagsimba Kristiyanos o dili Tubag Kristiyanos nga supakiro liwat nimo. Kung nag-usap ana nganuman sumala sa inyong libro lagi 4th century na ikaduha ang among leksyon tanawa Mr. Moderator ang among leksyon dugang na sa pagtuo nanay mga pangutana og tubag ayaw iputol-putol nanay explanation nganong ingon ana ang pagkasulti ikaduha wag na mo masabti sabtang iyong libro nga ang adlaw Domingo ipapahulay gihimo ni Salulo ni Mutino dili ang mga Kristiyano sunod pangutana. Okay, so pakpakan na po. That is the time sa cross-examination. Okay ra kayo, may problema. Alright, so muna, next part na to, last part is conclusion or summary. 5 minutes. Okay, 5 minutes. So 5 minutes, unahon sa negative, throughout the conclusion. Wala ni objection ha? Okay, wala ni objection. So throughout na 5 minutes, and then si Bro Stelwart may matapos. Ako lang hangyo, yan may mga puntos labi na diri karon. Ayon na lang anin kanang dili lang nato, dili lang kamo cheer. Ang cheer unya na lang ni human para dili siya masturbo. Okay, silang duha. Unya na lang ako nato. Atong pasagdaan ang 5 minutes sa ato ang negative nga mo present sa iyang summary or conclusion. Are you ready, Ralph Luchabes? Okay. Ready? Okay, go ahead. Dagan kayong salamat Mr. Moderator.
Daghan kayong salamat, Mr. Moderator. O niining kahapon ng mga higala, ang akong kaatbang dito lagi mikupot sa amo ang leksyon. Ang among leksyon diya sa pagtuo na anay mga pangutana og tubag. Katong iyang gikutlo, iya ra bang giputol-putol. Lisong study gani pagtuo na namo. Ikaduha, dili stand namo nga ang Domingo adlong ipapahulay. Ayang pangutana, first century na naman lagi. Katong mga Kristiyano na supakiro. Kay sumala sa among libro, katong na mahulay og Domingo, supakiro to. Kay sumala sa Biblia, inyong libro, Biblia. Wa may record sa Biblia nga ang mga Kristiyano na mahulay og Domingo, katong mga supakiro na mahulay Domingo. Pero katong matinud-anon sa Ginoo, nagsunod sa adlaw ipapahulay nga gitudlo sa Biblia, wa gyud to magpahulay og Domingo mga higala. Ikaduha, tanawa, ako lang i-clarify. Ang akong statement ug ang iyang mga libro namo nga iyang gigamit, wa gyud to magka-contradict. Ngano man mao ni siya, naghulagway lang ang among libro nga dunay mga Kristiyano naghupad na kanang Domingo ipapahulay. Sa dikaingon ko na kadto ng mga Kristiyano na supakiro lagi. Ikaduha, walay record sa Biblia nga ang gipahulayan ni Juan Domingo. Ikaduha, tanawa yung libro, nagsulti nga Constantine made Sunday a holiday of praise and worship. Constantine gani. Ikaduha, katong iyang gipanggamit mga higala nga naay Domingo, bogus to nga translation. Ano niyang mga bogus? Wala to sa original na Greek manuscript. Walay Domingo ang original. Mao bitaw nga nagingon ang ilang libro 4th century na lang na. Wala may Domingo ang original. Ikaduha, walay footnote ang original. Mao na nga niining mga taknaa, kuyang kayo ang pagpabarog sa tima sa affirmative. Mato pa dinhi, atong tanawon mga higa, atong tanawon sa page 228 ilahad na pa ning libro. Page 228. Atong tanawon ni 228. Ingon dire, according to Father Dimanche, inyong libro, nagingon, Father Dimanche, inyong dire, Sunday is imperial days of emperor worship. Ang Domingo kuno, mga higala, mato pa din is imperial days of emperor worship. Mauning adlaw na ang mga ginasakupan, ilang simbahon ang ilang emperador. Kaya naman, kining Domingo, gitag maginis pagano pahulay maning Constantino nga gi-adapt sa mga Katoliko, sumala sa inyong libro. Ikaduha, akong balikon, ang among libro, wa ginamulaban niya. Nahitabo lang na nga nilaban kunuhay niya, kay iyang gitang putol-putol, iyang gitap-chap. Sa barista makakasauna, unya wag kasabutan ng giya sa magtuon, gisuli-study gani. I-study na siya kung diin-dikan ang Domingo, pero wala mo uyo ng among libro na ang Domingo mauya adlaw ikapahulay. Ato pa padunan mga higala. Ligon ang ilang libro na tinon nga nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Wa pa kayo kapakli o uban nga mga libro sa Biblia. Uban nga mga libro. Ilan pa pasahon? Ingon dire. There is some page 9 utre, paragraph 9 utre. Hinumdumi balaanon ang adlaw sa pahulay. Ang gihatag na bersikulo, Exodo 20 bersikulo 8. Sagad, gihubad alang sa mga Kristiyano, balaana ang adlaw sa Ginoo. Unsa pagkausaa? Nga ang adlaw sa Ginoo sa inyong libro, referado sa Exodo 20 bersikulo 8. Pero ang inyong Revelation 1:10. Karon, natag yun. Ningon mga Hudyo man na. Kasi Hudyo. Ingon dire. The power of the Testament. This is the Sabbath from sundown to Saturday. From sundown, Friday sundown to Saturday sundown. Ang iyang tima mga higala, huyang naging kayo. O niya, ikaduha, mas daghan ko libro niyang gibutang sa misa. Ya kargado magiging libro nila. Muna nga niining mga taknaa, ang affirmative, akong amigo, bagsak sa tima nga ang pinadayag uno G's. Adlaw ipapahulay, adlaw Domingo. Wala. Nabasa sa mga bugos, pero sa ilang libro, nagsulti, ilang libro. You may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Dibang sis Talway. Wag yun. Mamaulit na din hita, din hiraman ta, nga dala ang adaugan, mupauli ang akong amigo, nga dala ang kapildihan. Ay nalamog palag. Time. So, salamat throughout sa imong conclusion nga 5 minutes.
Okay, mo to. Right, palakpalga na mga SDA dali. Alright. So, karon ang affirmative mo, conclude siya, summary siya, 5 minutes sad. Okay, paminaw na 5 minutes, boys, talwag, go ahead. Okay, may hapon sa tanan. Gibalik-balik yun sa atong pinangga ang the faith of our fathers. Pero dili siya honest. Ang ibabaw sa baong paragraph, ingon din kung atong i-atras ang iyang gibasa nga faith of our fathers, now the scriptures alone do not contain all the truths which Christian is bound to believe, nor do they explicitly enjoin all the duty which is obliged to practice. O niya, atras niya tagamay, the Catholic Church correct teaches that our Lord and His apostles incalculated gibulaban ng the faith of our fathers. Dilo kay correct na Catholic Church niya? Sakto na ng Catholic Church na incalculated. Dala ko mga tawanan na nung sa na-incalculated. Okay. Matod pa rin mo na walay mga apostolis daw na nisimba, pero ang ilang basahon sa Patmos, ang unang mga Kristiyanos yun. So, kining mga apostoles, krusing apostoles, sumusunod ni Kristo, unang mga Kristiyanos ni. Unang mga Kristiyanos. Kanya ingon niya, giputol daw na po ni Libro. Pwede pa mumuduol dire. Uga ko abang giputol. Akusasyon na lang na iya ha. Haron na nga, dili siya maulawan sa maong debate. Ingon na lang siya na akong giputol. Ingon dire. Period. Sugod ko sa period man ang first stanza, first paragraph. Diyan apod ko sa second paragraph. Ingon dire. Apan ang punto maong kini nga asoy, sagad diskutan ingon nga ebidensya. Nga sa panahon ni Pablo, bisan sa hintil ng mga iglesia. Panahon ni Pablo, o sa mga hintil ng iglesia, nag-usap na sa ipapahulay, ngadto sa Domingo, ingon nga usang kaadlaw sa pagsimba. Period. Next stanza na po. So wala po ka. Alipay na lang ito sa akong amigo kay para medyo dili ulaw ba. Pero pagbigyan na nato kay pinangga man ni nato. Iyon ining maong Biblia kining gitawag og paraphrase of the New Testament. Acts chapter 20 verse 7. The length of the 7 to 8. The length of the 7 days. Paglabay na sa ikapitong adlaw. That we tarried there was the first day of the Jewish week. Unang adlaw sa simana sa mga Hudyo. Matod pa. Appointed by the apostles to be the Christian Sabbath. Claro. Or Lord's Day in memory of Christ's resurrection. Perting karuha. So, kasabot naman ta nga, gani, nakipaglipati na siya sa moderator ganina. Ikid-ikid din siya nga, dili siya baka, nga, sige pa sa tanaw sa oras. Dugaya na human sa oras. Dugaya, malatusan na pagkuani. Nakita na ko sa akong kaambang, nabalaka din siya, taas ang oras. Sige, saglingi sa oras, ano? Mahadlok siya sa mga pangutana. Mahadlok siya. Ang Calvary Catechism, dugay kaayon na ganina. Ang Calvary Catechism, dugay kayo niya nito baga. Iya kung di akusahan na ako'y namutol, pero siya namutol lang. Page 50. Ingan din which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Ingan din why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church and Council of Laodicea changed the solemnity, transferred to Saturday to Sunday. So what is the third commandment command? The third commandment command, sanctify Sunday as the Lord's day. Klaro kaayo. Ubos pa dyan, ubos. At tagay padayon. Huwag ko na matol siya na matol. Ina din sa ubos. What was the third commandment for the... wala na. Mana to? O niya, ang iyang dibasa ng history, wala siya kasabot. Ang iyang dibasa, dili ecclesiastical law. Kundili civil